Maayong hapon kaninyong tanan, karong Lunes, Disyembre 25, 2023 sa hapon. Ani ang kahimtang sa panahon sa tibok adlaw ug sa sunod pang mga adlaw. Unahon usa nato ang mga weather system nga ning apekto sa atong nasod. Sa pagkakaron, padayong gihapon ang hanging amihan o northeast monsoon nga masinati sa Luzon. O ang easterlies padayon sab kini makaapekto sa silangan bahin sa Kabisayan ug Mindanao. Samtang dinhi sa atong dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, makasinatig usay madagumon ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa pagpatapat nga ulan, kilat o pagpanalugdog tungod kini sa easterlies o localized thunderstorm. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang mohuyop nga gikan sa silangan ngadto na sa amihan ang silangan direksyon ug hapsay ngadto sa kasarangan ang balod sa kadagatan. Ang sukod sa temperatura dinhi sa atong dakbayan gikan sa 23.9 ngadto na sa 27.4 antas sentigrado. Ang taob karong alas 9:07 sa gabi nga adunay sukod nga 1.2 meter og ang paghunas sa kadagatan ugma sa buntag sa alas 6 nga adunay sukod nga negative 0.3 meter. Og wala tay gale warning nga masinati dinhi sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte og sa ubang bahin sa Mindanao. Ang adlaw musubang ugma sa buntag sa alas 5:51 ug mosalop karong hapon sa alas 5:24. Mao katong latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao. Kini si Francis Simorlan.